Ning pagbuka sa bagong tuig atong sayran ang mga pangindahay sa mga biktima sa landslide na subli sila makabangon gikan sa maong trahedya. Ano ang RTV Presents ni Luan Mirondin. Nakapahiyom na samtang nag-istorya-istorya ang managhigalang EDA Magkalas ug Mercy Duterte sa may poso sa Purok 3 Sitio Sindulan, Barangay Tinaan. Ang poso diin ang labas si Mercy, pipila lang katikang gikan sa landslide area. Way nakalas nga sakop sa pamilya ni Eda, apan lakip ang ilang panimay sa hingpit nga natabunan sa landslide. Kasamtangan sila karong nag-abang og panimay, samtang nagpaabot nga mapabarog ang mga housing units sa Balili property sa Barangay Inuburan. Apan lagi kay sa Sitio Sindulan na taw ug nahingkod si Eda, busa matagkaron og unya, muduaw gayud siya sa dapit. Sa kalit ingunani, dinhitanan, kaya karon wala na. Kaya may pwede mo balik, wala na may balay. Dugay kay nakabalay. Dugay kay kung ampo nga makabalay. Pagbalay, wala, tabunan rin ay. Si Mercy sa iyang bahin mi pasabot nga lakip sila sa mga pamilyang gitugutan na sa lokal nga kagamhanan nga makabalik sa ilang panimay kun adlawan apan adto gihapon sila mga tug sa ilang giabangang panimay matag gabii. Og tungod kay wa pa mabalik ang koneksyon sa ilang tubig sa ilang dapit, sa poso siya manglaba. Sahay ug mayong pulis nga maglaing panahon mula ko rasan mi. Kay dili man gini pestaran dire basta magbagyo baron, magsigig uwan, kay madahili kuno yang yuta dire. Pareho silang nakadawat og tag 50,000 pesos nga financial assistance gikan sa dakbayan. Apan nabalaka silang mahurot na kini sa dili pa mobarog ang gisaad nga mga housing units. February sugdan nya maig mahuman sa day nag usa ka buwan. Adto pa na sa tunga-tungas tuig mahuman mga September na mahuman. Nya raffles kuno 50 ka tawo. Ug di ta makuha. Masige lang tag-abang nya. Oo, tay kwarta mahal kay abangan ma'am Tag 2005, 3,000. 2005 balay lang na, wala mo tubig. Mantag mahuman na unta dayon ang among balay kay para dili nami mangabang. Mura gyud in taon nga nanagyo mi permanenteng kapuy-an kay among mga gamit katag-katag pa. Di man masuza mong giabangan to sa kung maguwang. Niadtong Disyembre 16, hingpit nang gipabalik sa ilang mga panimay ang mga evacuees. Kansang panimay nahimutang sa red o green zone human sa sunod-sunod nga pagpahigayon og information education communication ang lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Naga. Before they are being discharged, the prerequisite to that is Mayor called them here to the City Hall. They explain to them, even the DNR MGB is around, to explain mismo to the evacuees, to the affected families nga their homes fall within this critical zone, what it means, what they have to do, so on and so forth. Apan gitataw sa PIO sa Naga City, Ruth Alinsonorin, nga hingpit nilang gidid-an ang mga evacuees. Kansang panimay, nasulod sa 1 kilometer radius nga makabalik sa ilang dapit. The mayor also has already established a monitoring team na from the local government unit to monitor the critical zone 24/7 to ensure nga wala gyud nakabalik. So since nakabalik sila, even with that arrangement, that is already beyond our control. Kay the PNP was already deputized and was already instructed to control the area. Mibalik kita karon dinhi sa Sitio Sindulan, Barangay Tinaan, dulan sa 4 ka buwan human nahitabo ang dakong landslide. Apan alang sa mga mulupyo dinhi, life must go on. Taliwasan nahitabong dakong trahedya. Kinibisan pa man kun ang ubang mga balay dinhi nahimutang sulod sa 1 kilometer radius. Ang National Housing Authority una nang mipahibaw nga hayan sa katapusan pa sa buwan sa Pebrero makasugod ang construction sa mga housing units ug giban-abanang mulanat kini og 6 ka buwan. Ang Philippine Employment Service Office sa Dakbayan sa Naga pinaagi sa abag sa dole may pasiugda og Cash for Work program.
kon emergency employment alang sa mga mulupyo sa sitio Sindulan, Barangay Tinaan ug Barangay Naalad nga direktang apektado sa nahitabong landslide. 500 ka mga evacuees ang na-hire sa naaswing trabaho. Sukad Oktubre 16 hangtod Nobyembre 14, gipatrabaho sila isip hauler, sorter ug tigrepack sa mga relief goods. Apan Enero 2 na lang, wala pa madawat sa mga trabahante ang gisaad nga suhulan. Ang among kunong tanga, mamildo na sila kaya among gamito ng kwarta. Bisa gamay rin ng kwarta ha, pero makatabang na namo dire. Gipasabot ni Alin Sonurin nga nag-agad lang sila sa pondo gikan sa uluhang buhatan kaya ang naasog programa iyaman sa dole. Processing lang amon, so we don't have control as to when the dole is releasing their salaries. No, concerned po ang city government, but it's again beyond our control. Dili lalim ang pagbangon gikan sa dakong trahedya. Sa usa lang ka pamilok, kalit nga nahanaw ang kapin sa 70 ka kinabuhi ug natabunan ang mga panimay sa gatusan ka mga pamilya. Apan kung padayon lang natong abagan sila sa pagbangon, siguradong magaan-gaan ang ilang gihambin nga kagulanan. Ako si Luan Merondina ug kini ang akong short dokyo.